Ang epicenter sa 6.9 magnitude nga linog gamitay og kagabii natala sa kadagatan sa northeast sa Bugos City sa amihan ng Subo. Apan tungod kay mabawra ang giladmon, hinungdan nga dako kini og impact sa surface. Si Luan Mirundina sa report. Gibutyag ni Robinson Jorge, OIC sa PHIVOX Visayas Cluster Monitoring Center for Earthquake and Tsunami nga wa malakip sa mga natalang potentially active fault lines sa Bugos City sa ilang Hazard Hunter fault map ang nilihok nga fault kagabii. Apan gitataw ni Jorge nga di kini makonsiderar nga bag-o nga potentially active fault line kay niadtong awahing bahin sa 1990s. Nihimo siya og pakisusi sa Northern Cebu, ilabi na sa Bugos City, human may nadawat siya mga report sa mga residente sa Barangay Gairan nga may nasinati silang mga paglihok sa yuta sa dapit o gitawag niya nga earthquake swarm. Moto nakita nato nga nasige nganong nasa ingon atong activity na mga felt ba nga mga event diha. Posible kani nga fault ug kato nga mga activity attributed to ani nga mga fault system. Dugang ni Jorge, anaaraw sab sa 5 kilometers ang giladmon sa naasoing fault line, hinungdan nga mas nabatyagan kini sa tibok lalawigan sa Sugbo ug sa mga silingang probinsya. So as matravel imong wave, madiminish may yang energy mo travel pa ingon sa imong nga location, di ba? O karon kay shallow man siya. So direct effect yun sa surface. Kay niabot man sa 6.9 magnitude ang mong linog, posible kining makamugna og tsunami. Busa ni pagawas gilayon og tsunami alert ang PHIVOX kagabii. Apan human sa pipila ka minutos, gilibkas ra usab kini sa PHIVOX, human way nabantayang paglihok sa dagat. Samtang nakatala na usab ug kapin sa 600 ka mga aftershock sa linog sa Bugos City ang PHIVOX base sa ilang monitoring system sa lungsod sa Midilien. Gawas sa nilihok nga fault line sa karagatan sa Bugo, aduna pay tulo ka mga potentially active fault line ang Bugos City ug usa sa daan bantayan matod sa PHIVOX. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Wisda.